Salamat, salamat. Ato nami, salamat. Na. Salamat. Babu, babu. Salamat. Mga taga dito. Uli nami. Mau na ron. Thank you. Ari naman. Hello mga kadors, welcome back to my channel. Di ami sa Hagna Cemetery. Kauban ako si Inan. Samahan nyo kami guys. Kisay sini ani. Paano si Jack? Private? Samo ko eh. Hayahay ka adyo na. Lami isi ni si Jodani. Private din eh. Namalagi po na tuding to ah. Ha? Galing na kami sa Hagna Cemetery guys. Diretso kami sa bahay sa aking sister-in-law na ilak Cherry. Kasi may hapunan, libre ng hapunan guys. Kaya andito kami ni Inan na ni hapon. Masarap na ulam kasi may pakain guys. Thank you sa nag-sponsor. Maraming salamat po. Busog po kami ni Inan. Salamat po. Oh, lami ah. Sila na nagsunod. Engineer mo, oy. Ay kinelaw. Ay kinelaw bay. Sa NGO? Rice. Ito ba na? Awit ang usawa, mupin ang nasistag. Nagkuyod. Darami, manabo me. Manabo me, manabo. Iwan na diha. Isipan naman nga, napundir ito kung hindi iya. Sakto ka dito, Bradford. Nahilo! Cyril, dari, Cyril. Ali na day Chirel. Dari, dali.
Ato nami. Salamat. Salamat. Babu, babu. Salamat. Ulit nami. Oo na ron.